Lasgaw, asa naman yung lugaran eh? Pero balik na ko ng kahuya ba? Duda ko. Pero nasaag ko ani. Balihon siguro na ako kung sanina. Gini, sarog basaag pa ko ani. Nagalasgaw mo or magapon ng kahuyan eh. Isa man niyo, yabi man ako. Di na ako masaog kung mabali na ako sinina. O man klaro eh, may pagubuhon na ako. Ha? Kaya naman na ko sa dagat, wala na may dalan diri ah. Ay, salamat kay dagag nangaligo di diri ah oh. Nalagi nangaligo pero 50 mang mga gagmaya, abi man akong chika kayo. Sa man eh? Small outing? Mas mayo ane, akong duolon. Oy mga madam, murag lami inyong ligo-ligo diya ba? Ay siyempre, amo man ng dagat. Ay sorry, inyo din yung dagat dam? Oy, ikaw, nganong niabot man ka diri? Passing ka ba? Ay ani magudi mga madam, kaning nasaag ko ba, mao kayong nagukas lang ko no, kay gibali na ko sa dina ganina, nagbalik man ko atong kahuya oh. Oh, bantog na di ay. Mga madam, basig pwede ko makangyo ba? Pwede ko maligo diri ah? Pwede ka ayo. Kamo ra day nangaligo diri mga madam, wala in babae. Napa may naligo dito dong ah? Uy. Ayaw koy. Kita na jud kog chicks. Wow. Kini may chika kayo. Grabe sinawag pa oh. Basig na ganahan magpalusyon dia. Available kay ko. Mga tagtagdon ko ani ba? Ay dam. Ngano nawang ka diri? Dili na kailangan ipangutana dam. Nganong na ako diri? Ah, okay. Dam, by the way ba? Pwede ko makigila-ila si mo ha? Sure, may problema. By the way day ma'am. I'm Tiborsyo, just call me Bors. Amihan di ay. Dam, ikaw ra isa naligo diri ah? Oh, ako ra lagi. Mao ba? Asa day mo mga pamilya karon? Aw, nara sa balay oy. Dam, basig pwede tani mo ipailayla sa mong ginikanan ba? Dali ara pud oy. Mas maayo man ang magdali ta, basig maunahan ba? Ay, by the way di ay, mauli na ko ha, basi pangita na ko. Bye. Yati, sayang mo uli na pa jud. Dam, pwede ko muuban sa inyo ha? Ikaw bahala. Wow. Uy, ako daw bahala daw. Kini. Let's go, asa naman to? Sulod man to itong kuiban, wa, magkalit. Na, ang bawat ako na akong balibo. Oh no! Huy, amihan, nganong naman ka diha ah? Welcome sa Mukarian! Na, unsa man eh? Gusto mangga ko nimo mauyab. Oh, gusto kayo, pero unsa man eh sila? Akong mga kawal. Karon, kay gusto man ko nimo mauyab, ikaw na ang bagong prinsipe. Nadi ko eh, balag di ko kauyab. Bahala mo di oy! Oh no! Na, di ba ko gustuhan eh? Wala na kay mabuhat. Na?